Magampo kita. Dalaygon ka Ginoo sa walay katapusan. Daghang salamat kay ikaw ang Dios nga among maduulan. Ikaw ang mong amahan, kami imong mga anak. Tungod sa gibuhat ni Jesus ito sa krus sa Kalbaryo, kami imong gisagop o gitagaan og pamilya nga espirituhanon, luna diha sa imong gihingarian. Salamat kay Ginoo. Samtang naa pa kami nining kalibutana, Ginoong Dios, kami nang hangyo nga imuming ubanan, Ginoong Dios, imuming ligunon, imuming tabangan, Ginoo, kay di na mo kaya kung wala jud ka, Lord. Karong taknaa, Ginoo, maminaw na pud kami sa imong pulong. Ako nang hangyo nga imuming dasigon, badlungon, hulmahon, aron kani imong pulong mahimong instrumento nga kami mahimong may sama sa imong bugtong anak nga si Jesucristo. Dalaygon ka sa walay katapusan. Amen og amen. May buntag mga kaigsunan. Salamat sa Ginoo sa matag usa nga naadiri og ang Dios maayo, no? Ang Dios mahigugmaon og katong first timer diri sa GCAF, welcome, no? Sa panimbahon og naadi tay series, no? Mahitungod sa kaning simbahan sa nga gisulatan ni Jesus dito sa pinadayag, no? 7 churches og naato nang na agian ang tulo, no? Ephesus, Smyrna og Pergamo. O basta nanata sa ikatulo morning Thyatira, no? Og kaupat na day ni. Kaupat na day. Orag namis o say ay kani kaupat na ni ron ang okay, good. So sa di pa ta magsugon na sa ko istorya. No? Ako na ko'y habit bitaw kanang mo agwanta ba. No, I believe dili na matingi ako pati kamo matingali. Matigdan na ako no kaning ginatawag bitaw kaning ngipon sa ngipon. Maganganga na ako murag nay gamay nga kuan lang tunlok murag dagom. Anak ko nga okay ra ni oy. Madara ni. So murag wala lang hantod nga murag alala sa akong dila murag uy nagkadako man. Pero magamit man. Okay pa gyapon sila. Sige ra gyapon tag kaon lang gyapon humba o birada lang gyapon sa angay nga kaunos baba. Pero niabot yung panahon nga naagi na ang tingi mga bulan, murag ni aksyon siya og sakit. Murag di na gid ni siya pwede pero murag mawala naman pod. Sige ka, okay ra. Kay imnan raman og mipinamik. Maabot pod ang naday na pod nga mga panahon murag sakit na gid siya. Di na gid siya madala og mipinamik para sa sitamol. Ahya na din ko makunahon na og ang dentista. Anak ko sa na kay kaila dentista kay murag ako na gyud ning paibot ka di na gyud pwede. Magtuon ko koy bagabuatan nahimo na siyang babag. Kinahanglan na gyud siya tangtangon. Og tuod man pag-abot na ko dadto siyempre pagngangawa na, injection, grabing kumbati sa dentist niya, babae pag yun. Naibot yun. O na-relieve. Pero dili lang to siya, kanam ito nga habit, ito nga, upat naman kang ipon akong natangtang sa kwa, pero wapag yun ko nalugda sa usaba. So sa kanila kong baba karon na sa upat ka empty lots dire. Unya ingon sa kasama, murag lain na likam usap. Amo na lagi na ron, consequence sa kani bitong habit bitong nga mura bitong unya-unya na kanang mo tolerate ba. I believe dili lang ako na kamupod no tingali si yung sakyanan nag-drive ka murag na kay nadunggan nga lagutok okay ra ni mudagan pa man siya. Magwanta pa ni murag lahi nang ginaganan murag utol-untol na imo kan pwede pa ni oy makaabot man ko sa kong balay. Maabot yung panahon nga wa na gyud pag-abot sa pa-check up na gyud nimo sa mekaniko wa na daghan na dayon og daot. No worse na.
Namutong nitabo sa sakinan sa kuang sister-in-law nga galubog dito, urag okay pa, kay way daot pero kay di man lagi gamiton. Pag-abli, nga daghan na kay gipangkaon na sa mga ilaga ang wire. So, posible po nakamatikod kag nanay tulo sa iyong balay, murag oy okay pa ni na dagko na man kayong damage. So kana bitong habit nung mga kanang unya-unya na o kanang mutolerate ta ba sa mga butang nga iritawad pero maagwanta pa. Usahay di gid usahay most of the time mo resulta sa dako kayo nga epekto gyud sa tong kinabuhi, mahasol ba, mahatag sa kaguliyang sa tuang pagkinabuhi. Ug mo ka na karon ang sitwasyon gayud no sa ato ang pagaisgutan nga simbahan mo ang Thyatira, no, gitawag ni siya the Tolerant Church. No, ato sang tan-aw ni siya nga simbahan, unsa ni siya? Kani nga simbahan 40 miles southeast gikan sa Pergamum, no? Ang Ephesus, Smyrna o Pergamum mga dagko ni nga syudad. Kaning Thyatira usa ni siya ka gamay nga syudad, pero di basta-basta dato po ni siya. Kay diri nga syudad dari ang manufacturing hub, daghan mga trabahante diri. No? Dari ang mga kung sakuan pa sa tuwa pa karon nga konteksto, mga nadiri ang Rebisco, nadiri ang mga himog tiles, mga dagko ba, nadiri ang mga kung sakuan pa Hulsim, no? Naaning ni nga lugar, gamay-gamay pero importante sa nga lugar. Kay dari ang gakuha ang mga Roman sa ilahang gikinahanglan. No, dari po naga-produce og tela kani purple cloth. Nya kani nga lugar naa ni siya ginatawag nga guild. Kaning guild usa na siya ka grupo sa mga mga asosasyon ba sa usa ka kanabitang nga ang mga trabahante magtipok kung sa imong produkto magpamimbro ka para naay mo palit, naay mo buy and sell sa imuhang produkto. Inaana ba? Guild. So kung ang imuhang produkto is tela, asosasyon sa mga inana. Kung kanang bronze na po nila ha. Daghan no mga inana nga guild. So mo ni siya no kaning Thyatira, major political center but was economically thriving due to mainly trade guilds, cloth maker, dyers, locksmith, bronze, and other kana mga items, produkto. Importante ni siya nga lugar. Pero dili kay siya significant as compared sa Ephesus o sa mga dagkong syudad. Pero importante kini siya, no? Now, usa sa mga ginabuhat kung mahimo kang part sa guild is kung gusto ka mabuhi-buhi ka, maka-paeskwela ka sa universidad imong anak o maka-provide jud, so kinanglan i-secure nimo ang imong negosyo pero naay kuan kanang sukli lugar, naay staw kanang murag naay kay buhaton ba. Musabay ka sa flow. Dili pwede magkuan ka lahi-lahi. So usa sa mga ngilang ginabuhat, part gyud is a must ni siya. Dili ni siya pwede nga optional. Dili ni siya pwede nga murag pwede dili lang sa kung magpamimbro ka sa guild, sa asosasyon, mo gini ang imuhang buhaton. Ang dili pagbuhat niini usa ka dakong pagsupak og ma-kick out ka sa guild o namiligro yun ay mong pangita. So usa sa ilang ginabuhat is kinahanglan mo sacrifice yung ka sa idol. O kinsa ilahang Diyos dari si Apollo. Ang Apollo, kung imong pangutanon ang mga tao sa Thyatira, kinsa na si Apollo? Si Apollo muna siya ang son of God. Kay anak siya ni Zeus. O usapod sa ilahang ginabuhat is part pod sa ilahang ritual, kinahanglan po ka mo buhat sa mga buhat nga laway, sexual immorality. Kinahanglan naa kay religious loyalty
to pagan gods. Nakuha ninyo ang sitwasyon karon sa mga Kristohanon sa Thyatira? Na sila'y dilemma. Kung pagtrabaho, panginabuhi, buhi-buhi yun. Pero kinahanglan sila mo compromise. Kinahanglan sila mo buhat ani mga butanga nga ginadili sa Ginoo. Ang buhat pod sa buluhaton sa Ginoo kinahanglan gyud no, ila tong isalikway. So amang gyud no, na sila karon sa dilemma gyud. Baka provide sa family or to serve God with loyalty, faithfully. That's the dilemma. Now, gisugdan dayon ni Jesus Christ pag-address ang mga Kristohanon dito sa Thyatira mo ni. These are the words of the Son of God. Gisugdan kanya, gi-establish sa daghan siya mga titles. Kung imong tanawon dito sa Ephesus, lahi iyang title nga gigamit. Pero dere gi-establish ni Jesus ang iyang title, iyang divinity, the Son of God. The Son. Walay lain, siya ra naginusara, dili sa Apollos, dili na uban mga Diyos-Diyos, mga piki na iyang gi-establish nga the Son of God. Ang iyang pagka-Diyos, ang iyang authority, ang iyang identity as the Son of God. O iya dagi sigundahan, whose eyes are blazing fire. Kung sa manibot pasabot ni, mata nga nagdilaab sa kalayo. Pagbasa na ko ani murag nanduman ako kung mama. Kanya kung mama kana bitong sa una gamay pa nga bitong magdula minya di ko patuo. Na dana say murag nagi tiger look akong mama ba. Pag mututok lagi na unang juga og mausay man. Murag mata bitaw nga kung di ka patuo paksi jud karon. Murag inana ba? Di ka mo patuo labhag yun yung agi. Dili ni paksi sa akong mama kay labhag mo din siya kay bakos mga dito sa akong papa yung gamiton mong good. Inana, ako po nag-apply sa akong anak kasi bututok, bukatawa raman, pero lahi na gining mata sa mga inahan, no? Katawaan raman ko kung sa bututok-tutok ko, tutukman po ko kapil. Kung mga inahan na inahan na gift. Pero kani, gi-stabilisar ni Jesus nga siya anak sa Dios og iyang mata gadilaab mo sa mani ang reference ninyo sa Hebrews 4:13, nothing in all creation is hidden from God's sight. Why matago? Tanan na to binuhatan, dayag gayod sa Ginoo. Everything is uncovered and laid bare. Binuhatan sa kangit-ngit, sa ubang sekreto, mga sa kasing-kasing mga motibo, walay matago sa Ginoo. Ang matag usa manubag. Kani siya nga words no makahatag na siya comfort sa tuang mga Kristohanon. Ay salamat Lord. Nung ikanta kanina, my labor is not in vain. Di gyud masayang. Salamat gyud ako mga paghago o paghatag. Comfort ni. At the same time, a warning sa mga tao nga nagbuhat o dautan nagunahuna nga way nakakita di sila manubag. This is a warning. Kikita po ang Ginoo na sa mga buhat nga gumikan sa gugma o mga buhat sa kangit-ngit kita ang Ginoo way matago gistablisan na sa Ginoo daan sa Church of Thyatira. O gingon pa gyud ni Jesus whose feet like a polished bronze. Unsa man ni siya? Usa ka metaphor hulagway nga andam siya mo judge. Ang iyang judgment sama sa bronzing nga ligon, firm ug di gyud mabali. Dili pareha sa hustisya diri sa Pilipinas ug asa man nga murag pwede mahilot-hilot. Pwede ra ang Lady Justice pwede ra makasilip. Uy, bigatin. Ang hustisya ni Jesus sigurado gayud og di gyud paling-paling. No? Munang ingon da sa Isaiah 63:3, I have trodden winepress yang gitumban, di ba? Kanang saka grape no nga kung tumban muawas ang juice.
I trampled them in my anger and trod them in my wrath. So, hustisya si Jesus. So kung ikaw nakadawat aning letter, inana ang titulo ko sa imong no kung magsulat tag letter, beloved, or so baka di siya, this is me writing to you. I have this authority. Nalay tulo ka butang nga atong tagaag pagtagad diri. Una the recognition, rebuke, and reward. Recognition, rebuke, and reward. Let's go first sa recognition. Pag-ila, affirmation. Usara ka verse ang affirmation. Una, ingon si Jesus, I know your deeds. Di ba? Dindot ba kayo na ano? Kanang na yung mga tao nga nakabalo sa imuhang mga paghago. How much more when Jesus says this to you? I know. Kabalo ko sa imuhang mga binuhatan. Comfort ni siya kay kabalo si Jesus nga ang sa tanan nilang mga pag-antos o mga ginabuhat, di yun na siya mawala sa atensyon ni Jesus na I know your deeds. Usa man nga deeds of love. Ang imong paghigugma sa imong isig katawo tong panahon nga siya ni give up sa iyahang trabaho dito sa guild kay mahalok siya ba compromise siya karon kay wala naman siya work. Inyo siyang gitabangan. Inyo siyang giatiman. Kabalo ko. Gitabangan nimo yung anak, yung asawa para makarecover. Kay para lang matuman ang kabuton sa inyo, I know your love. I know your love. I know your faith. Ang faith dari is faithfulness. Ang inyong pagmatinud-anon, kada Sunday mo manhigan mo. Wider mo appeal gyud. No? I know that. Your service, no? Kaninyong acts of mercy. Panahon nga naay volunteer, kinsay mo volunteer sa kids, pataas mo kamot. O natay medical mission karon, akabulo, mapataas mo kamot. I know that. Kisa tong gusto mo to, kuan, jail ministry. O katong napataas, mga pipila, pwede ra to. Kabalo ko, ana si Jesus, I know your service. Inyong mga paghatag, panahon nga, balisod kayo, pero nihatag ihapon mo to honor God. I know that. To support the ministry sa church. Ang inyong mga pledges. I know. Recorded na. Kabalo ko, ana. Your perseverance. Ana po si Jesus. Kabalo ko nga niagi mo mga pagsulay. Kabalo ko nga naay mga sitwasyon nga naay pangapagluto sa inyong mga kapika sa kinabuhi relatives, pero ni padayon gyapon mo, wa mo nagpa-epekto. Your perseverance. Panahon nga nay COVID, ni padayon gyapon mo. I know that. Maskin close ang kuan, mga simbahan nagpadayon gyapon. I know that. I know your perseverance. Then gingon pa gyud ni Jesus, your latter deeds are greater than the first. Usahay po sabot ana. Wala, dili sila stagnant. Increase, gapadayon ang ilahang buhat sa pagkamatarong. Love, faith, service, perseverance, dili sila extend, ga-progress sila. Ang ilang last year, mas ni increase sila this year. Ang ilang giving last year, mas gi-level up nila. Ang ilang service last year, mas gi-level up. Always growing. Kung ikaw makadawat aning affirmation, glory to God. Thank you, Lord, for your grace and mercy. Pero usara ka verse ang affirmation, recognition. Dari na dayon, the rebuke. But I have this against you. You tolerate that woman, Jezebel. Now, kaning ngalan nga Jezebel dari dili gini siya ang literal nga ngalan sa babae, pero naa sila similarity sa unsay gibuhat kaning Jezebel sa Old Testament. Unsa man ang word nga tolerate, inyong gipasagdan. Inyong wala ninyo gibadlong. Wala ninyo tagaag pagtagad, inyo lang
pasagdan siyang ginabuhat nga sala. You tolerate that woman Jezebel. No, para mas masabtan nato kinsa ni si Jezebel, no? Kani siya was a real historical figure, queen siya sa Israel. Asawa siya ni King Ahab o gipadagandagan niya si King Ahab sa iyang mga kamot, gimanipulate niya, may ni siya manipulator ni si Jezebel, no, nga ang si King Ahab unta dili gusto makakommit og sala siyang si katao niya ay siya nga gusto niya tong field. Ana si King Ahab dili man matagiya, ana si Jezebel sayon ra man na. Gusto ka makakuha ana imong ibugan nga luti? Kani. Si Jezebel lang itag pamagi nga patyo ng tag-iya. Kung na tag-iya, di ikaw na. Simple ra kayo. Inana si Jezebel. No? Princess siya, no niya, yang gidala ang iyahang pagsimba kang Baal. Mo lagi ni problema, no? Asahay, kini bitaw madisip ba? Kato mga single diri. Nang madisip ta nga, makuan ra lagi na siya, ma-Christian ra lagi na, basing na uban. Iki, ibog yung minyuan. Gidala day ni po yung juice. Kasagara ra ba ni kay ikaw, mo influensya siya, ikaw yung influence. Mo niyo, ang example na si King Ahab. Iyang gidala ang pagsimba sa idolatry, immorality, no, pag-engage sa mga Israelites into these things, and giwarninga na siya, iyang pagka-arrogante, iyang dili siya maghinulsol siyang sala, taliwala sa mga warnings. And her legacy was one of spiritual seduction and rebellion against God. Naay similarity ani nga woman. Kay matod pa sa bersikulo, si Jezebel, that is a revelation, is claimed to be kanang prophet, self-proclaimed. Kani bitaw red flag daw tani sa mga leader ba o sa elder dito sa church nga kung nabi tamingon nga prophet ba ako. Ngani bitaw? Ang bot pasabot man gud sa prophet, mo foretell o mo foretold, meaning mo siya is nasa authority ang ginawali, ginasulti. Inya kani po si Jezebel dari is taught false doctrine. Nato na may isgutan sa iyang gitudlo. Pero kani siya is nasa sa posisyon kay makatudlo man. Usa kani iyahang posisyon nga naasa sa leadership position. And maka-influensya o usa sa iyahang ginabuhat sama sa Jezebel sa Old Testament, led the church, the slaves of Christ, matod pa mga ulipo ni Jesus, into worshiping idols and sexual sin. Jezebel incites dual loyalty, professing allegiance to Christ while accommodating with the idolatry and immorality of surrounding culture. Muni ang iyang advocacy ni Jezebel. Pwede raw grasya man ang Ginoo. Naluwas naman ka, di ba? Ingon gali, once saved, always saved. Pwede raw Pwede ra na Ay, di na kinahanglan na nimo isalikway ng mga buhat diya sa kanang pag hindi kinahanglan man nimo na nya karon. Kung imo nang give up, kinsa na may magpa kaon sa babas mo mga bata. Okay ra lagi na. Okay ra na. Inani ang iyang, pero ang iyang pamaagi, subtle kaayo, kay ang mga leader sa church, na tolerate siya. I don't know, unsa ni iyang gipamaagi, nasa some kind of wisdom, no, kanang demonic wisdom in doing it. So unsa man nga kasagara nga compromises karon sa simbahan nga pwede ra, no? Tolerating sexual immorality, including acceptance or silence regarding premarital sex, pornography, cohabitation, LGBTQ+ practices. No, kani nga simbahan is welcome ang mga sinners dari kay kita sinners man. No?
We welcome people. Kisay mo simba, pero we don't necessarily agree sa ilang mga practices because natay practice based upon the word of Christ. Daghan mga simbahan karon nga to be kanang relevant sa community, relevant sa mga tao to nahimo na no silang compromiser, mo tolerate dili na noon mo buhat unsay insakto gisulti sa Biblia to accommodate people. False teaching. Tolerating prosperity gospel promotes health and wealth, success, a sign of God's favor, often twisting the scripture for personal gain. Daghan po ni ron. Nindot paminaon, nindot manggod, tsada. Wala na'y pagwali sa unsay insakto, pagwali sa kamatuoran, may tungod sa pagkabalaan sa Ginoo sa sala because ang gain is wealth. Another, worldliness. Tolerating worship, becoming entertainment-driven rather than God-centered, reverent, and materialistic lifestyle. These are common. Sa kanila sa Pilipinas, bisan asa. Kung saan man, araw lang mahimong relevant. Now, question. What sins in your life, household, and workplace do you tolerate? It's time for us to examine our hearts. So siyang imong kasing-kasing, kung naabay sala diha, nga imo ang na-tolerate kay nagunahon na ka nga okay ra lagi ni. Madara lagi ni, makasabot lagi ang ginawa ni. Sa inyong balay, ikaw isip mama or papa, naabay sala diha sa matikdan nimo si mong mga anak nga ginabuhat. Pero imo ang wala ka nagbuhat og action. Imo rang gipasagdan. Kay part lagi na silang pagka-teenager. Inana gina mga teenager, mga gahig ulo. Workplace, kung ikaw tagiya sa usa ka workplace, unsa nga sala nga nakita nimo nga imo rang gipasagdan. Kung sama no sa ngipon nako ang gamay pang bangag mura ginatolerate ay na paghulat nga ma-worsen na mapugos kag ibot or si Kristo gid mismo amo tangtang ana. Unsa man ning lahi-lahi no nga mga dagway sa toleration no endure can imply suffering something unacceptable without correction. Imo na lang giagwanta. Ay nana naman gina siya. Or overlook implies willful ignorance or neglect of sin. Or compromise suggests active participation or blending truth with error. Or accommodate implies adjusting standard, muning standard. Pero natin paubos, para yun ma-accommodate lang yun. To fit something inappropriate. Neglect to discipline. More precise in ecclesiastical context, no? For the sake of unity. Unity. Kita gustuhan ning kuan kita. Loving lang kita. To the point of compromising. Mo tolerate na. Muning nahitabo sa Church of Thyatira. Usay giingon pa gyud ni Jesus, even though I've given her time to repent of her immorality, unsa she is unwilling. Di gyud gahay gyud ulo. Daghan mga pamagi sa Biblia no nga nakasala gipadadaan niya tao nga mobadlong sama kang Nathan nga gibadlong si David. O sa Biblia pod mo po ni siya. No, sa Romans 2:4, or do you disregard the riches and kindness of God? Maayo ang Ginoo. Tolerance and patience, not realizing that God's kindness leads you to repentance. Ang tolerance dari nga ang pasabot ana nga God is kinabitong iyang patience, iyang forbearance. Instead of
implementing judgment na ikilat mo abot unsa ba ka diha, pasensya kay tagaan niya time aron maghinulsol mo niyang gihatag kang Jezebel og sa iyahang mga alipores, gitagaag time nga makarepent, perhaps na ay mga tao nga gigamit nga mubadlong siya pero gahayag yung ulo. Murason gyud. God's kindness leads you to repentance. Don't you, di ba? Matigdan ninyo. Kung natin makabuhat ng sala, wala mo dahil sabah, no? Daotang nahitabo sa tuwa. And then God has the right to do that. But He is patient with us. Because He wants us to repent. Kung ikaw kani karon nakadungog, kung ikaw nakamatikod na og sala diha sa imong kinabuhi, in spite of the warning sa Ginoo, giduulan na kag tawo, unsa man nga imo nadunggan sa pulong sa Ginoo, and then pagaygahi kay kag ulo. Unsa man gyud imong gihulat? Unsa man gyud imong gihulat? Gitagaan ang panahon aron makarepent. Di gyud. Now, truth to ponder, God gives time to repent because God is patient. But persistent unwillingness leads to judgment. His patience is great, but not endless. Beneficiary ta na nga patience. No? Pero ti man ni dili na endless. Naay time nga siradan niyang gripo sa iyang pasensya o ablihan ang gripo sa iyahang hustisya o painomon ta niya. Unsa man itong hulaton? Kinanglan pag niya ablihan kanang agripo or maghinulsol na ta. May mga judgment na gi-implement no ni Jesus sa kanikang Jezebel o siya mga disciples, siya mga alipores. Kasa into sickbed, no? Symbolizing judgment, bring them to tribulation, uban siyang followers, strike her spiritual children dead. Grabe na nga judgment. Bugat na siya. Kay palangga kaayo ni Jesus ang iyang church. O dili siya gusto nga maangin kini sa pagbuhat og daotan. So, iya siya mismo maoy ni buhat. Kung ang mga leaders sa church, mag-tolerate lang, way buhaton, ang Ginoo mismo, mo'y take action good. Patakabalo. Unsay ang pagabuhaton, pero sakit good. Unsa day ingon ni Jesus, and all the churches will know that I am the one who searches minds and hearts, and I will repay each one of you according to your deeds. Mahimo ni silang example unsa ang justisyas Ginoo. Ug ang mga kasimbahanan makita nila nga kining akong justisya maayo gayud kay ako ang Dios matud pa ni Jesus nga nagtan-aw sa inyong mga binuhatan ug suklian ko kamo according to your deeds. Yes, we are saved by grace through faith alone. Sa tinuod lang, mo ginasang isulti sa Biblia gyud. Pagtuo kang Hesus, mo'y nagluwas ka nato, pero kanaba nga pagtuo, igsoon, namunga ba na o buhat sa pagkamatarong. Kay kung wala na siya, sigurado ko nga piki gina siya. Kay naay mga tao din kining sa Tiyatira nga nabiktima gyud ani nga dok nga pangununa baka nito antinomian na okay naluwas naman ko ang law dili na mag-imply sa ko. I can do whatever I want anyway gipasaylo na bitaw akong sala past present future sin. Okay na oy. Na naman ko'y ticket sa langit. Pagtuo kang Hesus, ano man nga na yung gisulti? Pero kanabang pagtuo nimo, niresulta ba na? O kabaguhan sa imong kinabuhi.
Remember, klaro kayo, tataw kayo, I will repay each one of you according to your deeds. Dito gyud sa langit or sa hostisya hukmanan sa Ginoo, dagid makita ang katag matud pa. Kung ang quality sa imong pagtuo tinuod ba or tuo-tuo lang, kay makita man sa resulta sa imong kinabuhi. Jesus has perfect knowledge of the hearts and minds. He alone is able to execute perfect justice. Perfect justice, kay kabalo siya. Unsay sulod sa ato ang kasing-kasing. Pero wala diyan na human na ay reward nga. Gitagana ni Jesus sa mga remnants, sa mga pipila nga sa simbahan dito sa Thyatira, nga wala mi compromise nga nagpabilin diha kang Hesus. Nga wala gibaylo ang pearl of great price sa pasaw. They remained faithful. Ingon ni Jesus, but I say to the rest of you, those who did not follow Jezebel, wala nagpa-influensya sa iyaha, nga wala nag-hold to her teaching, and have not learned the so-called deep things of Satan, I will place no further burden upon you. Di ba? Wala na ito ang manang saan ni Jesus, come to me, those who are weary and heavy laden, and I will give you rest. Burden dayon. Nasa ipasaan ni burden, pero dili siya bugat. Ano nga burden? Dili siya bugat because our motivation is love towards Him. And the burden is that He will carry, atong ginapasaan kay fitting for us. That's the burden. Christian burden. I will not impose any burden upon you. No further burden upon you. O sa maning deep things of Satan. Ato sang sigutan ni kay murag lalom-lalom ramay ni. Ako sa maning deep things of Satan ba? Muna yung mga deceptive teachings or practices that pretend to offer profound spiritual insight but actually lead to sin, compromise, and separation from God. Muna rin na siya day. Karabit ang uban nga, palalum ta brad, sister, palalum niyo, palalum sa pagtuon. Kaya actually, kining deep things of Satan, dili man ni mao ang oy, gusto mo deep things of Satan mo, dili man ni mao ang topic ni Jezebel. Walay mo kuan siya magpa-enroll sa ihang DBC. Ang iyang ginatudlo rin, mga deep things ba? Nga, murag spiritual, pero demonic di ay. Daghan nagpa-enroll siya o daghan na ilan. Bantayan nato ni. Kaya ba itong gusto yun? No, I believe, nagtuyo ko nga, ang desire ni Christ sa tuwa is mo mature, mo grow in His Word. Pulong niya. Diha ta. That's why we feed ourselves, we pray. Kana diha ta mukaon. Muni atong milk, muni atong spiritual food. Pero na mga tao nga, Bible, mas minindot po nino kaning mga sabay na adiri. O ban, nahisalaag na yun noon. Na ako'y naisa katinuhan nga murag, tuo siya kang Jesus, tuo po siya kang, kung si applicable niya kang Jesus, o kani, mo communion po, o kani, pwede po niyo sa mga Buddhist, murag ganahan po kani, mag-yuga po ko ba? Uy, kumurag okay po niya ba? Napoy bula-bula. Uy, pwede po niyo kanay, ana-ana, iring. Okay po niya siya kay, murag, samtang halo-halo ng taan eh. Napayuban, napukoy, may istorya po noon. Bible school teacher. Nawala na gano'n sa passing. Di naman siya mutog Jesus, kaya kay, saan naman itong mga tinuhan na ito.
Kaya gusto lagi deep things. The gospel itself, grabe na nakasimple. Pero di po na ako na matugkan ng karon. If you want to know more about Christ and deep things, you read His Word. From the deceive yun silang ayaw ni Jezebel dari, tungod aning deep things. Pero gitagaag label ni Jesus, dili na deep things about God. Actually, kanina ito yung gitunan, deep things of Satan na. Kaya ni lead na sa inyo to compromise and do sin. Pero ingon ni Jesus sa mga remnants dito, nevertheless hold fast. Pabilin. Ayaw padala sa agos sa tubig. Pabilin. Ayaw pagsabay-sabay diha. Ako'y bahala nimo, pabilin lang yun. I believe no muna ang gusto ni Jesus Christ sa matag usa ka nato. Nga magpabilin ta. I believe na kung pressure yun, manggawas mo ito at mo sa inyong mga trabaho o asa mo dapitan na agos sa kalibutan. Apang utana mo sabay baka water rafting baka sa agos dito. Nindot niyo kay kuan ay daghan rapids. Ana ka? Ingon ni Jesus, ayaw sakay diha sa ilang kayak. Pabilin. Diha sa safe place. No? Pabilin what you have until I come. Ano man ni? The doctrine. The teaching. Pabilin diha. Pabilin in the word of God, hold fast. And the one who overcomes and continues, magpadayon until the end. Kadindot kay sa saad dalawa sa saad ni Jesus. I will give authority over the nations. Maghari mo kanako. Ang mga uban na deceived ni Jezebel, gusto sila kalipay now, enjoy now. Gibaylo nila. Unsay gisaad ni Jesus sa ilahang karon nga kalipay. Hinauti tay nana. Muni atong gina-look forward ba? I will give authority over the nations. I don't know unsay picture ani, pero muni ang saad. He will come back and all those who will believe in Him will reign with Him. Sunod, I will give him the morning star. Kato nang uyab dire na yung nagsaad sa inyong bulan. Kung imo kong sukton, akong kabuto ning bulan og ihapak sa mong ulo lang o asa ba dapita. Na nagsaad sa inyong bulan? Ha? Pero si Kristo dili bulan yang gisaad. Morning star. Pero kabalo mo kisa ning morning star dire? Siya mismo. I will give you myself. Ikaw din ana. Ano bitong kasal bitaw? Nya may saad bitong bay, I am yours and yours alone. Ikaw din. I will stay forever with you till death. Wala na ni say death ani, forever. Ikaw din ani nga saad. Ya kuno sa aran ana bi. I will give you the morning star. Ana Jesus, I will give you myself. Kung asa ko, tuapod mo, everlasting fellowship, loving Him. Pabilin. Remain in Him. Muna siya ang summary sa atong gitun-an karon. Tolerating sin invites God's judgment. Kung ikaw nakadungog aning warning, please settle your sin. Mag-communion ta karon. Repent of your sin. Now, every day we must repent. Steadfastness in Christ ensures eternal reward. This reward is yours for those who continue in Christ. Let us pray. Daghang salamat Ginoo sa imong pulong karon. Salamat, Lord, for reminding us that you are the morning star, that you give yourself to us.
ug nakita na mo Lord sa cross sa Kalbaryo. Daghang salamat Ginoo for encouraging us. Help us to remain in you. We give you back all the glory and honor. In Jesus' name, amen.